Bisan pa man nahimo ng parte sa kinabuhi matag adlaw ang paggamit sa internet, kinahanglan gyapon nato ilabi na ang kabatan-unan nga mamahimong responsable sa paggamit niini gumikan posible kining makadaot sa atong relasyon dili lang sa pamilya apan lakip na usab sa katawhan. Internet has been a way of life na karon, no, in terms of communication, dealing with things, paying off bills, etc., even earning income sa internet, pwede na nato ma-consider. Unfortunately, ang paggamit lang gyud sa internet ang issue. Sumala ni Philippine Mental Health Association kun PMHA Davao Chapter Executive Leader Precious Manliguez, ang problema karon sa mga kabatan-unan mao ang sobrang pag-express sa ilang mga kaugalingon sa internet sa negatibong pamaagi nga moabot sa punto nga hutdo na nila ilang kugi, oras o kwarta. Ang behavior siguro, I think compulsive sila. Compulsive in a way nga kanabitong gusto sila na ma-recognize, gusto sila makitaan ang other side sa ilaha. And unfortunately, no, naatay makitaan po nga kanang gap bitaw sa family. Kaya kasagaran sa mga youth nga ginabutang ginila ilahang panahon sa internet, kaya wala man sila maabtan sa balay. Migula sa usa ka pagtuon nga numero uno ang Asia sa paggamit og internet, diin ika-15 ang Pilipinas worldwide nga user niini. Tambag sa Davao Chapter Executive Leader, inay gamiton sa dula o pag-post sa mga walay hinungdang butang, mamahimong gamiton kining advantage sa pag-graduar o imong paglambo sa kinabuhi. Time comes nga murag uncontrollable na ang time o ang effort na imong gigamit. Dili na nimo kaya balikon ang panahon nga nawala sa imuha. And then guilt will come in, hopelessness will come in, and then eventually dili lang addiction sa internet, pati depression. No, possible na siya alongside eating disorder, sleeping disorder, and so on. So daghan na siya. We don't want that, but we don't want you to be incapable of internet. So gamit lang na alang kay time frame nga gamiton nimo nga mag-guide sa imo nga oy tama na ni siya, enough na ni siya, uma na pod, no, wala man ta nag-ingon nga dili gamiton, no, kahilanglan man siya. Dugang sa PMHA head, ang labing kinahanglan o giya karon mao ang mga anaa sa new generation kun Generation X. Perhaps kanang ipakita sila ang example o kung sa ang mga negative effects sa ani kay naman dyan madutlan ba? Naa dyan madutlan. Kana lang natin dapat iingon. Kaya kung wala dyan tayo iingon, wala tayo ipahibalo sa ilaha, they would assume na okay lang ang tanan. Kasama mo sa balita, Rajuman Jason, Amisola, Tatak, RMN. Tatak, RMN.